mabaya takaw mamantog ko nang nabangkaw mabaya na agad na bakaw muy da paglisagli ma di la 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 li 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 la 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 li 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 la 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 li la la li li la ay nakamumagba na. Tatakbi, way manus bang manuk da tatakbi, lili lalalal mabaya kau aun pula aun putih. Naila bitaw mas. Biya to ihanay mas magkailan di magkatulog. Why? Amun way ayos dito kawan.
Lagi bang ka ba't makaangat mo eh? Liso mo ay sali pagkat tumo pasumbayan ta kausapi. Lilili lalala hati pagoy mo maniktik kau tihi-tihi. Neto anak sapi kamu di sulit. Kuil.
Yung kawan ni Usog. Yari ka kita ko. Ang may problema ko, magpasawa ko. Ano? Dalang ko siya. Ikaw na, madam. Himalingkat pagaway, ikaw ang tapak kilay da. Dagbos ka o mga ngalay, law mo team duday. Inbalak ko mga
isog takaw daw lumusol. Matupabod to kay. Lili lalalal. Lelele lalalal. Pag kita makasampay. Ibatadda ko rin. Batadda. Jangan ko siya maklurus to.
Ay, parong. Manukot ko bisan sa katumama ay magtuadlaw-adlaw. Hola. Nah. Buangan-buangan ikat ya. Puro naman. Gabbang Sinda. Tengok mada kalaki buhay. Suwaita ka o tumlangan, ba't mura ka pa man? Mag-enjoy hakaw man. Bisan pasambuangan bang sinda, bisan sa kantamunan barayang. Wala ka o nakabisto, sintuhod pabaran ko. Bigay ni ibigay at turing tag na matao din sin ko. Dungog ba kaw tilma ko ingat kaw bisan sa dyan asawa ko ini. Tilma mamito-mito barayan.